adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Tessie, 47 anyos. Ninyo og may tulo ka mga anak nga dagko na. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Napaakan manggod sa among binuhing iro ang among kamanghurang anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko dihang wa pa mo abot kining maong iro sa among pamilya. Ingon ini ang mga panghitabo. Kakiyot sa mga ito'y mao. Baligya siguro na. Palitan dong. Ayaw mo anang iro ha. Kay bitagam naging ko nga napakan kong iro sa ula. Di manggod na mamaa kung tarungon na to gam. Palit ka mo. Lagi. Usik-usik lang mo skwata sa pagpalit ana. Pakan pa mo. Nalang panghitag samok Chuki. Di gusto mong papa. Kuloy sa ito'y Bidyuhan mo lang mabi. Kay akong tarong-tanahon sa mong phone. Nahala sige atong bidyuhan. I-post na to sa FB. Kay mga cute kaayo oh. Ang ninong man ni Chuki. Hello, Pridgison. Hello. Nakita na ko imong post bahin sa ito'y nga ibaligya sa kulon nga wala yung mapalit. Nagkis Chuki nga ganahan yung kayo sa ito'y. Lagi. Na, ingon manggong amahan ko nga. Usik-usik lang kunos kwarta. Pandoon ko na sa inyo. Ako'y hatag Chuki. Ha? Oo, unsa mo na? Gausal ko sa inyo. Yung ba si Chuki kay di ko magdugay. Itarapra na ko ni. Ang unsa man? Basta. Nihatag yung gusto ko sa inyo. Ha? Uy, hala ka diyan. Hala, uy, unsa man tao ni siya, uy. Abi na kung nagpaduong ka pa dire, nala di ka sa mong tungod. Ay, Chuki! Dong, dali dong, naas ninong Jason ni mo. Doon ako na siya ihatag ni mo. Hala! Cute! Hindi mo na Chok. Sure, Ninong! Lagi. Ang anak ang iro nga labrador. Ang panghatag ang mga anak ay nagkiro-giro eh. Di ba no na pure? Predas ka lang amahan anak. Nagastahar kas ka lang akong labra. Pero cute ka ayo siya gyud na. Nindot ka ayo yang color cream. Unsa bay o laki ni? Bahay lagi. Unin habilin. Ang mga laki, pangayo na eh. Ay, mga anak di ay ni. La, patay tang papa ni mo ni Chuki. Ay, ato lang ko nang bantayan mo nga. Dili may lagtan og laki nga iro. O, gamay pa man sad ni ma. Bibi pa man niyo. Ya, di ako magdugay ha. Kalam na ituya ha, Chuki. Yes, Ninong! Sige. Maris ko ha, pare. Sila na. Sige, pre. Salamat aring itoy. Sige, sa payan, oy. Sige, maris ko. Salamat, Ninong! Thank you! Ma, kakiwag yun niyo eh. Nga, butang pa jugig nong. Ikaw, uy. Ipaya ba yun niya? Oy, Chuki. Kagsa na ito yung imong gihagan? Imong gigunitan? Butang na. Sa sud na tas bahay magsulti pang. Dali. Unsa? Sus mga gahian yung mga uuy. Ging nandili ko ganahan lang ng iro. Ganahan magos Chuki. Ipay gani kaing bata. Hindi ko magkapaak na. Ay di lagi. Butabang kong trin ng iro ah. Doglover sad baya ko. Maong kamao ko nga mugam og iro. Ugbay, pagyod. Sa ato pa mga anak na. Sus, kadagara ba ka natog mga iro ani? Ay kana ra oy. Siya baya. Dili na nato pakastahan. Butabang kog bantay nga dili na makastahan og laki kun mudako og manguwag na. Mauna ni Ron. Kamunay mo bantay sa iro, imbis ang iro mo bantay ninyo. Piman ini ha? Maghatag lagi naglabad sa itong ka ng iro ah. Doglover sad ko. Naundang lang ko og buhi og iro dihang naminyo ko. Kaya dili lagi gusto ang akong nabana og iro. Kining among kamanghurang anak ang naliwat nako nga hilig og mananap. Hangtod nga didako ang iro nga hinatag sa akong kumpare og nanguwag na kini. O niya?
Chok, doon ganyan naman kang dinuwaan ng email, uy. Ang tunanan ni mo, ha? Mga klase ug mama, oy. Hindi ko no. Aw, di ito, dalidi man di ay. Dumba lang mag-cellphone din, he. Huwag mo makabantay nga nakagawas ng inyong iro sa koral. Ha? Nakagawas ni isang? Hala, Chuki, nakagawas ko ng isang dong. Nagduwa pa ko. Na, Ito na lagi. May mo sa gamay pa ng iro kay nindot pagkikugos-kugoson. Karon nga mida ko na dili na mo muatiman. Ako na ganit, tigpakaw na ng iro Dakpa to dito. Kay magkaslandog laki. Daghanan niya taga-timanong diri pakanunon nga iro. Dakpa to. Dadigikot. ayaw na lang nagdadigikot, uy. Gawa na maanad ni Hiktan. Naglakaw-lakaw na din sa sud sa bahay. Yung sa malar pagkakuprog dilihiktan. Chuki, lihok na. Lagi, oy. Awara? Usdak-usdak pa sil. Utlon ko ng tiyali mo ron. Sa baas ang gina ni mbaba, uy. Hilom na kunubi. Okay na lagi ng iro. Di na kinahanglan magsige pa kagyaw-yaw diha. Dako na lang ang atong iro nga imong kontrahan. Ay! Oh! Iba ako Sala. isang! Unsa? Tuwa na lagi! Ipatungod si Gripo. Talog ka. Sabuni. Soy, sa baas ni mo pang, uy. Ay, kung karatol diha ka nang luspad ba ni Choki, oh. Tuwa na lagi. Daan pa ko. Mabot yun ang panahon nga unayon mo sa inyong binuhing iro. Nakalitan naman ka to sa isang pa. Pagsigpo na ko aron dakpon. Di man gid ko tuyot niya pa akon gud. Nganong imo mo sang gisigpo? Nakalitan di ay taon to sa isang? Kaya ako mahigta na yung liyog sa kita ng wigot. Patangin ng alkohol. Dahil pag-ilis. Kaya magpa-injection tag anti-rabies. Injeksyonan ko. Ay, hadlok-hadlok kaya. Kaya tinuyo anak ni mo. Unsa naman kay naitabo nila nga nagpa-injection? Dugay man silang nauli. Hello, Pang. Tanawa na nila kabuang diri. Dili na sila mo injection kung dili mo pakitang sintomas ang bata nga may rabies siya. Usa man ni? Maghuwat pa tag may bation tungod sa rabies? Una injection na ng pasyente? Nabalaka ko sa akong anak. Kay nagdugo baya gyud tong iyang pinaakan sa among iro. Gamay ra noon. Dili laom apan nagdugo gyud. Obserbahan pa ko no pito ka adlaw kung wa bay bation ang bata ug wa ba magluya ang among iro o dili ba mamatay ang iro. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, wa na mo mapabukunahi ang among iro kay naara ra sa sud sa among bahay ug tungod na sad sa among kabisi. Pero posible ba nga may rabies ang maong iro? Maglaway ra ba siya usahay? Ilabi na kun ma-excite siya kun makagawas. Ikaduhang pangutana, napaakan ang among anak sa among iro sa iyang pad sa kamot. Gamay ra noon pero nagdugo gyud. Posible bang may rabies kini? Wa ra man sad noon magluya ang among iro ug wa ra sa gibati ang among anak. Okay ra ka siya? Ikatulong pangutana, among untang pa-injeksyonan og anti-rabies ang among anak. Dili man sad nila injeksyonan kay obserbahan pa kuno ang akong anak ug ang among iro kung dili ba magluya. Husto ba ang ilang paagi? Ikaw pa ito tapos ang pangutana. Kung simba ko mo pakita og sign o sintomas ang akong anak sa rabies, og simba ko magluya og mamatay ang among iro, unsa may among buhaton? Ako bang basulon ang among gidangpan nga wa mo inject dayon og anti-rabies sa akong anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tessie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ang nasab ako, si Dr. Rene Obra, magiguban ka ninyo karong adlaw. Ako mutambal sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist, usa ka medical doctor, specializing in the field of psychiatry. Kasi daghang pamagi, mamili lang mo. Unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri karamo.
pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong Suliran Official Writers Page o dribas mong batan sa 3rd floor QCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Dakbayan sa Subo. Ang atong magkuklaw ng pagtulunan karong adlaw mao kini nga you stop overthinking. You're only creating problems that aren't there. Sige tagong nahuna ang mga problema aning kinabuhi wa pa man gani po nimo abot sa atong kinabuhi. Problema sa bang tao, no? So maybe we just have to be positive, optimistic sa kinabuhi, dili kay negative or pessimistic. Alright? So atong magtatampo karong adlaw si TC taga Cebu City. Ha? Taga Cebu City. So basa na batin sa drama, no? Kuan siya, 47 years old, unya married na siya itulog anak. Ang yung problema, kaya niyang kabanghuran ng anak, gibaak sa ilang binuhi nga iro. Mga dagko-dagko man niya mga anak, no? Sumasa na batin ito sa drama, no? So ako lang ganun pag kamutan test, nga matubag na ko ninyo mga pangutaan na, no? Kay kuya baya ning paatan sa tagiro, no? Dili ni siya yung tiyaw-tiyaw. Pero sa dili pa na ko tubagon ng mga pangutana ni Tess, no? Belated happy birthday di ay ni Erlindo Undugo, no? Diya sa Mulabi, Zamboanga del Sur, no? Regard sa imong mga membro sa pamilya ni Pre, ni Undo, ni Michelle, ni isa to mga ba? China Blaze, guban pa rin mga anak, no? Diya sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Dini sa Sugbo, musta diya naman si Juan. Kumusta naman si Marilyn Plinos diya sa Magay, San Francisco, Camotes. Sisinistro sa mga taga San Isidro, Leyte, mga Las Cunha family, si Boy o si Duling, Las Cunha, o mga taga Tabuk, Manawi City, mga Katamko family, ha? Taghang kayo nga sa kong listahan rin akong gustong i-grade, no? Di na ko ni mag-grade ito ng tanan, pero ako lang yung paspasumpod, no? Maayang pagpaminaw dahil ni Ruel o ni Jade Anyos, si Tisa Hili. Diya sa Illinois, Chicago, USA. No? Bagulan na ko ni-meet sila doon mga Anyos couple. Pag Christmas party na mo sa DOHP, no? Congratulations to all my co-workers or mga kauban ako sa DOHP. Kanisa, kininginon ta certified. Certified. Numero ng istasyonan din sa Sugbo. Most likely the whole of the Visayas and Mindanao, no? May pagpaminaw ni Evelyn Unyo, Tony Unyo, Maribit Unyo Mihina, Rone Villegas, Joby Villegas, Jonathan Luste, TJ Unyo, Mike Busanggilan o Ikon Busanggilan, o disemisto to Alma Cordova sa Baybay City, o ni Elena Visara diya sa Suba, Pasil ning Dakbayan sa Sugbo, no? O kini mga kauban sa Guillermo Laboratories, sa sunod na lang po muna ako kay pinaghanan naman ng akong mahurot ng akong oras, no? Patay problema ni TC, ito na niyang anak na pakado giro, no? So inaot na makatubag ito ni mga pangutan na test, no? Wala pangutan ni TC. Wala na mo napabakunahi ang among iro, kay naararagi po sa sulod sa among balay, ug tungod na sab sa among kabisi. Pero posible ba nga may rabies ang among iro, maglaway ra ba siya? Usahay ilabi na kung ma-excite siya kung makagawas. Actually, kining mga iro, iring, wa man sila mataw nga na rabies, no? Ma-just happen nga makarabid ni siya o mahimo ni siyang rabid nga dog or cats, mamili kumon sa atong mga kulianan. Kung sila, inunta na napakal po, na nakaurasan, samad, open doon, kaya nakuha na sa saliva, sa usaka rabid nga animal po, dakdan sila. Pero ako lagi ning i-discuss yung rabies, no? Kay daghan ba kayo, no? Sa Pilipinas, no? Around 300 people, sa Pilipinas. O population of 115 million. Mga 300 ka mga tao sa Pilipinas mamatay tungkol sa rabies kada tuig. So, dili niya tao-tiyaw na no? Ngayon na ko ikauban nga, napatal ni Giro, nawa na madayon sa mga antuan na munta kay
wala, na-worried naman siya, kinapakan sa iro. So, sa ba itong buhaton kung upakan ng iro, imugin ng hugasan ang kuan, ang napakan o sabon with drisingan, with antibiotic, sumaon na siya, no? Kung kining imong iro, nga nara sa inyo, maglaway-laway, di tayo makaingon nga nanay siya rabies, pero mga simptoma sa usa ka tao mapakan og iro nga nay rabies, magkaluya, di mahimutang, magkahilagnat, na sakit da sa site sa gipakan, magkatol-katol, maulagi na. Magyama-yama. Og ang iro nga nay rabies, timan ini ha, kaning mo attend sila inom og tubig. Sumanay nga mayon ka hydrophobia kay atin kang ginom og tubig mo ispasam o murag mo lihok ang ilang mga muscle sa ilang pagtulon mao nang oras silang kukuyawan sa tubig pero actually hindi na kukuyawan mura lang sila mo kwan sumay binisaya og ispasam mura bag mukurog ang ilang diglatatory muscles kanang pagtulon mo nang oras silang kuyawan no so ako lagi ning mura ba excited kuno siya obserbahin lang yung iro no test kung usually, kining iro kung nga rabies, mamatay ni sila within 1 week nga sila rabies, no? Pero yung kita mong kumpiyansa, kaya wala may tambal ng rabies, no? So, kung matakdan ka, no, wala na yun. More on prevention yun na siya, no? Kaya nung mga na, napaakan na nga mga anak sa among iro sa iyang palad sa kamot. Gamay rin noon, pero nagdugo rin yun. Posible bang may rabies kini? Wala raman sa noon magluya ang among iro o wala rasay gibati ang among anak. Okay naman eh. So, obserbahin lang sa ang inyong iro, no? Usually mga akong nag-ingon, wala na siya tambal. Kung naagay rabies within mga 7 to 10 days, so 3 to 10 mga around 1 week, mamatay dun, no? So, when you watch the dog, no? Kung naaraman sa inyo, kung di ba siya maglisod og tulon, o ba'y kusog nga paglaway-laway, di ba siya magkurog-kurog, no? Mag-paralyze. So, mas maayagod og mabakunahan as soon as possible. Sumasa kong nibalan, ang bakuna ay hatag sa ikatulo, ikapito, o 14 kaadlaw. Human mapaakan. Bipyuhan ang site sa napakan with soup, inyo ni siyang paikuan ng anti-rabies, ng uban ka niya pa-injectionan po anti-tetanos, kaya po hindi po matitanos po, no? Kaya po na open wound lagi kung dako nyo kayo, sa palad mo niya pa no? Layo-layo naman yun pero sa layo-layo sa brain, pero lagi na, madama ko ning ugnaman si Bakulay, yung anak nga virus, madaha sa pagsikular sa dugo. Ikatulong po ko na, amo nang tagipa-injectionan ng anti-rabies ang among iro, anak, brother. Di man si nila injectionan, obserbahan pa kuno ang akong anak o ang among iro kung dili ba magluya. Gusto ba ni sila? Obserbahan sa, no? Obserbahan sa ang inyong iro, kung batong akong ipahingan lang nga inunta maglaway-laway. Pero ayaw ko lang taog dugay kayo, no? Ang ako magaling nibala na as soon as possible, kinahanglan na agad ni siya injection na. Kaya saan pa man confirm na rabies ang ilo, ulahin na kayo, na likado na kayo, no? So, kung ang iro akong balikon magluya, usog maglaway, kurog-kurog, na-paralyze, lisod og tulon, most likely, no? Tama tayo mga diagnostic procedure rin namin sa atong mga hospital, sa atong Department of Health, no? Na tayo gitawag na itong pagsuta kung positive ba ang usa ka iro sa rabies sa pag-examine sa iyang laway, no? Na tayo mga pamaagi niya na, no? So, di lagi ko kumpiyansa, no? Ikaw pa ito katapusan ng pagkantara. Simba ko mupakita og signs o sintomas ng akong anak sa rabies. O simba ko magluya mamatay ang among iro, unsa may among baton, ako rin bang pabukunahan, ako rin bang basulod ng ang among gidampan nga wala mo inject dayon sa anti-rabies sa akong anak. So ang pag-observe sa iro o sa bata ayong lugaya kayo, no? Matter of pila ka days lang, no? Pero walang ko mo sa as soon as possible. Ang bakuna after 3 days, after 7 days, and after 14 days, kinanglan mabakunahan na yun, ang napakan ng iro, no? Kay labi maana makita og mga simptoma ang usa ka iro nga naa siya'y inaani nga problema ha.
Pero, kung iro gani healthy pa kayo, wala yung mo pakita o mga tiliman doon nga nasa aning rabies, after 10 days, so most likely, no? After 10 days, most likely, walay rabies siyang na inuntaga dia siyang lawas. So, ako makaingon ko simple nga after 10 days, kung walay mga simptoma nga ipakita, walay kinahanglan nga bakunahan. Pero kung simbako ang iro nakapaak nimo kanang bitong askal, magsuroy-suroy, at alinura pag-monitor, pag-obserba, kaya bayayas na sa mong balay, pakuhaan na lang kita yun, no? Kaya kung balikon, usually within 7 days, kung ang iro ay positive ng rabies, mamatay ni siya, no? Walay tambal sa rabies, kung balikon, more on prevention. Alright? So, hinaot nakasabot ka o nakakaputlo mapagtulungan ka ng adlaw test, no? Dili sa Cebu City, o sa tanan ng mga taga Cebu City, mayong adlaw kanatong tanan, o hinaot nga malipayon pasaulog sa atong Christmas. Alright? So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing RMN program. Balikon ako sa mga kausapat. I'm proud ko kay membro ba ako ng RMN DYHP. Numero 1 kami din sa nga estasyon na din sa Sugbo. No? Na-confirm ko na Christmas party na mo. No? Kung congratulate lang among station manager sa Tony Rupil Manyok sa pag-lead sa grupo. So, job well done. So, more power sa akong mga kauban. Apil na ko na. So, from all of us, Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.